Yuta sa usa ka luna sa Damulog, Bukidnon, kalit nga ng liki ug nangalusno nga mi resulta sa pagkadanyo sa usa ka balay sa lugar. Residente sa mong lugar nagtuo nga ang dalan nga ginahimo sa ilang lugar ang rason sa daw kalit nga pagkadaot sa pundasyon sa yuta sa ilang lugar. Ani ang report ni Cyril Chavez. Nangalusno og nangliki nga yuta nga mi resulta na sa paghirig sa usa ka panimalay kung asa kini gitukod. Ingon ani ang sitwasyon sa usa ka luna sa sitio Kipaling sa barangay New Compostela sa Damulog, Bukidnon. Sumala kang Marijen Ubas, nagpuyo sa nadanyos nga balay nga adlawng Domingo nagsugod ang dilubyo sa ilang pagpamuyo. Human nga namatikdan ang kalit nga mi-vibrate ang yuta sayo sa kabuntagon. Ang gagmayng liki lamang sa una, dihang milabay ang mga adlaw, hinay-hinay kini nga midako. Ug karong adlaw sa ulahing mga hulagway nga iyang gipadala, daw nahugmak na gyud ang usa ka parte sa ilang luna. Nangalusno na yung yuta sir, dili raman ingon katura among gipuy-an dito, kanang dako man ang na-crack gyud sa yuta, kung kusog ang ulan murag mo handos gini siya. Tumang nervyos kuno ang nabatian ni Marijen ug iyang pamilya. Halos wala na sab sila maayong tulog sulod sa pipila ka adlaw. Ang iyang gituhuan nga hinungdan ni ine ang gina-construct nga dalan duol sa ilang lugar. Diri sa obos kanang gikautan ba sa kuan kaning padaw niya. Wala na gapugong kay ang yuta mo diri kanang kliba murag nay tubig sa ilalom. Humo kaayon mao ni siyang nidahili. Gisuwayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa kontraktor sa mong proyekto. Apan wala pa kini pahayag. Hinoon, gibutyag sa Barangay Council sa New Compostela nga sa ilang inisyal nga pagkiginabi sa kontraktor, misaad kini nga tabangan ang mga apektadong residente. Sila inong tabangan, ma-relocate ang pamilya. Nagpasa na sad mi o partial nga report dito sa MDR. Gikumpirma sab sa Damulog MDR Remo nga nagpahigayon na sila og inisyal nga ocular inspection sa lugar uban ang Municipal Engineer's Office ug dako ang posibilidad nga mihumok ang yuta tungod sa pagkalot para sa ginahimong dalan. Busa giabisuhan ang mga residente nga dili una mo balik sa ilang panimalay. Ang posible cause na mo among gitanaw katog yung widening nga naitabo dito sa ubos niya kay uphill maguna siya. Nakatakda sab nga magpulong ang MDR Remo, Municipal Engineer's Office, Barangay Council, kontraktor ug apektadong pamilya alang sa kasulbaran sa insidente. Cyril Chavez, 1 Mindanao.